guys, maadong adlaw natong tanan og happy Sunday natong tanan. Di arag injong ang kagwapa ka jong si ay saburato. Bitaw guys. Uy, naday koy manira to bigi palit binas motor ni Kuya Ray gitungtong palihog sa maning sinangag to. Be hurry up. Palihog. Mga antag maniron guys. Karong adlaw unja day guys, magpagwapa ko pagwapahan ko sa ang apam. Magkulurag ang buhok kay magkuan ako kay hapit nag Valentine's Day ni. Hapit nag Valentine's Day mag-date sa ang apam. Ginoo ko, salamat ka dunay pagwapahan ko sa ang apam nay. Marusip awar gwapaha lagi na kanja nay. Nay maninay oh. Oy, bawal ka nay. Mga anta guys, maning sinangag da. Ti ali bawal pud kay gihuba. Tuwing gabi. Unja guys, magpagwapa bitaw ko guys kay murag kuan murag simiipit pa nitang naong ron. Mug simiipit tapos itang naong musuway ko putag pagwapa kay basin nalag mo taas itong ilong de. Di na ta magdaw mo taas sa katong ilong unsa atong ilong mo ora gid ni. At least wa tay taong gidumtan. Ha ha ha. Grabe na narin si kapak mapinanggagas dyan mga anak. Liwahan ko na ikaw, niya naman dahil luto. May kaagig manira ba? Kanta guys. Ilaw ko, ma. Mas ang kulog si kuludo ka. Kaam. Atong tagal sa kaputos ganyan, nahurot siguro gila. Beng! Beng! Dapat tabing kay taas sa pagkakilong. Nagkakong idang cellphone. Magpakwamit ako dyan guys. Danggol, dry na. Pagpapahan ko sa ang apam. Mukod. Matandeg niya itong kagwapa dali. Nice! Is gano'n ko mauwa ko sa mong taas ka ilong Ben. Mo-great day kong happy birthday ni Ate Maricel Baskon Bunjan nga naa sa Cebu City. Luway, naa sa Cebu City, luway sa Pangdaku. Happy birthday, happy 44 birthday. Amping og God bless. Og salamat sa inyong sawang pagtanaw sa mga vlog. Saba kay nay kuan guys, nay sinso. Domingo man ta rong dako nga na may nagsinsuro. Sinsuro. Alam mga nanamay na, sige mo pa namay diha. Ay, okay na magkado na. Namay na mo Ate Ali. Uy, daday ito dari. Nainiingan ba? Si Mama Alex, guys, sa mga palamunin raba ko, no? Uy, sus, ginoo ko. Palamunin. Masayod. Wa mo masayod. Ada na mag-comment kay magsakit rin mong daghan. Mara rin palamunin nga wa mo absent sa paghatag sa mong obligasyon, no? Kami, moingan mo palamunin mi daris bay. Nami kwarta, no? Nga, just April 15 ka man nag-igsoon og ibalik ka 16 ko nag-meeting nga kada buwan maghatag sa ginikanan. Katong mga taong binadjing marinimtanon 5 ka buwan wa kahatag nag-real talk ipatamaan ag mga igsoon enda to real talk GPM wa mo tuo nga mag-istorya personal nabawsan idang real talk wa ka move on ning kiha karon mo ingan nga palamunin mi wa mo na sa wa may absent sa kada buwan ng mga hatag baras ginikanan damo ingan mo nagpadaka rami glatbi way trabaho agi kabinadi na kay gikahatag dati kami nagpadaka ko numis amang latbi way trabaho kani din among pagblaglag trabaho naman eh kada sweldo na ho ako bayad kuryente ug napa koy sobrang kwarta palit og sudaan na rin namo iapil pa ninyo ang anak adlaw iapil ang anak kay wa ko manghilabot sa inyong anak ahang anak wa pod manghilabot ninyo bisan pag malnouris nihang anak wa moy bisag piso gikaambag para ipakaos ahang anak. Ako na ning kamot ko adyo jud apilag hang anak mingumog bisag unsa og vitamins. Malnouris gihapon. At least wa nagkigwang. Bahalag ako'y magkigwang. Di laman ag anak nagkigwang ag
mga anak, ag inahan himsud tambok, pero mga anak nagkigwang. Sus, never dyan na. Ako, tarang ko tanang tarang, di naman dyan ko biklon, mo ingag, nangisag ko, nakuha mo ko, nangisag, niingan na ko, tinaud, kay karong unja day, pagpapahan ko sa ang apam. Di man kabutunan ni mo suso. Ako mingag, ako gainan ko, mura ko no kog tiki. Pag sure, oy, mura ni tiki nga na, ata, hamimis ka dug na nga, alagang may rai, sus, marusip, sa kamnang kog pahawak. Ako dyan sa tinaod, bisan pagpasturahan si tatay, bisan pag may undas patalay, mga pasturahan sa tagun sa gajay kamatuuran. Mga na dyan ay tinaod. Dawat-dawat, ug unsay tinaod. Dawat-dawat. Kay, ug mabaslan. Sakit, di ba? Sakit. Manang ingog, manang mo ingog magwa ko kamubon, wa mi kamubon, kamo mo wa kamubon. Kay nahibawaan mo sa mga abang tao nga gidong batasan nga na malinimtanon, labay-labajan na ginikanan. Di mo mabuhi din kalibutan nagwa mo ginikanan. Ako kanang bang mo company mo pareha mo batasan. Pareha di mo batasan kanang mga nanamay ug maajo, kaning kampi. Injo, pareha mo batasan. Mga sungkaban. Mga iring gibidli. Sungkaban mo batasan. Maadyo palagi iro ninyo kay kitib-kitib pa ng ikog. Ang kamo labay-labadya na ginikanan. Sus. Kanang inyong pagpanamay na region na kaipik na ho. Adyo aram jig apil-apil aghang anak kay wa ra ko manghilabot sa inyong anak pinangga ka ning pinangga namo ng inyong anak. Maingan mo. Agkatong kuanday guys. Ako dahil ipasangin lang katong naining comment si Dang Vlog ang lami sagpaon. Ug na day mo comment ni mga ingana, kami na day na, kami gahi mong dami account. Mao siguro imong binuhatan kay magpasumangil man mo namo nga kami naghimo da ng dami account kami ingan nga lami sagpaon, lami jud pud sagpaon. Sa labing tinuod, lami jud pud sagpaon. Ayo ano may batasan. Lami jud pud sagpaon pero sa labing tinuod di na ako'y nag-comment na oy. Ano mo comment ba kuno ko? Hayahay, baka comment-commentan kasi imong YouTube. Kinsa ba sipag ka para tagaag oras. Para comment-commentan na imong YouTube nga lami sagpaon. Kanang mga nang-comment nimo, niingan kag kami na naghimog dami account. Di na mo binuhatan, imong binuhatan na kay naka-istorya kay nga na imo nang binuhatan. Ay madinimtanan kapag katao, wa pa nag-vlog. Nga na did mong batasan. Ako na pa, wa pay vlog nahitabo. Kapila mo away. Nanay mo rang sukhan. Kapila mo away-away nanay. Ako mutugtugan ba ko tinuod. Di ba nay? Adyo pag binuta, pagpabutan-butan sa angin sa anak ni Gabriel. binutan sa social media rong inon kas mga tao mabutan ka. Gabriel, Kanang mga kanang nag-sponsor ninjos njong bay. Maingan pag manarbaho para di mi manarbaho mi para di mi manglimos. Sa labing tinuod, wa mi nang limos. Ang mga ning sponsoran na mo, o kirasing-kasing ni hatag, muhatag na mo, wa mi nang limos. Wa mi nang isa guys, nag-istorya ramis tinuod. Kay kami, sukad nga gikiha mi. Okay naman to na mo. Nagpahiubos rajud mi, Gikiha mi. Sa labing tinuod, di man jud mi magdako unta og tarang pa sila. Kay angin das ginikanan, magriltok-riltok. Moingan pa si Jagwa kuno si Jay gimension pero sa chat namo nag-PM na si Jay gipang-mention dadtong mga igsoon. Angken lagi imong mga sayop kay ako angken ko sa mga sayop. Dawat-dawata lagi kay og mabaslan ka, masakitan man ka. Mao nang dawat-dawata, masakitan ka mingkag ako. Gayaw-yaw na kuno pag naog tiki lagi. Okay na naog tiki, di man pud ko madimtanon pagkatao. Ako musuko ko, di ba nay, musuko ko nindo sa una nay. Mga ko pasaylo diretso mo gakus kay kay ba mo kog unsay sayop na ho, unsay di, unsay sayop ug unsay di. Sayop ba na ho man mga ko pasaylo pero kamo bisag kamo mo'y nag-una, maingan mo gidaot ug maadyo. Di naman na kinahang di na mo kinahanglan daoton kay daot na mudaan. Yaw-yaw ko ron kay maingan magpalamunin ko mi. Diya ang anak malnouris. Sa bilabot nitong malnouris ang anak. Sa bilabot nitong gagkigwang ko.
Iasa man ang tambak ag inahan ag mga anak gakigkig sus Ginoo. Nagkikiga. Kigkig kaadtog mga anak. Si Lexi Malnores pero inatimana na ho. Kigkig ba rin na? Nagkigkig ra na kay magpili magsidan pero karon okay na na. Ag ako kanyang lawas maon magsinang lawas. Papagado labi daan sa kay pagupahan kus ang apam. Pakbuak ning agi jud. Ni kabaling times. Katawa man na nay. Tinabi taw nay. Pagupahan kus ang apam man nay. I-reveal na ang apam nga sunod buwan. Katawa nga nay tay, amang imong apam ti ale. Kay mga palamunin rabat na gani isay nang lagpo tagaman ni. Palamunin ka mo buhi na mo. Yung mga wa na sayod, mga comment-comment, wa mo masayod, paghilom na raman mo. Kaya nga no, wa man mo ibisag, isa kasal mong bugas, ikatabang na mo, ikapakaan na mo. Mo nang maghilom na raman mo. Ug manamay mo, tamay. Pero, maingan mo palamunin me? Never me palamunin. Kay basig single man me. Nami anak gipang dadaris bay, wa mi nagbasagad. Single mami pero wala mo gika sakit ang paghatag sa 200 sobra pa. Sobra pa. Ang tama nga Di para uban diha nga 200 lagi ka sakit gikiha pa mi. Gikiha pa mi sa 200 ra monthly para sa ginikanan. Gikiha mi. Ahongan pero disan man nagsugod para mas mantis ginikanan. Oh my God. Hi guys! Diara guys, nauli na day ko guys. Kikan ko nagpakwas ang buhok. Pagupagos ang apam. Ugma day guys, mag-pictorial si Lexi. Siya lahang king and queen. Manamay na pod. Hi, salamat ka doon sa ang apam. Guwapa na ko, Baliguan Port. Pakulayan ni guys, jacket treatment. Siyempre, giplansya. O, diba? Pero ko guys, may batang lambing. Pinudya. Guwapa na sa mama, be. Kaya ipagupaham ko sa ang apam. Nabi no? Diya, ugma. Aning palit ko kuan guys, baboy, buhi. Ugma pakuhaan. Nandumanan sa katong pagkuhaan ni Lexis King and Queen tunggang sobre. Si Lexi hapon ning pagwapahan ugma kay magkuan man sila. Si Lexi hapon ning pagwapahan ugma kay magkuan man sila mag-pictorial. Sexy di ka ugma bi. Mas kanahanglan nga mas mulabaw pag imong kagwapa na. Uniform na day. Di uy, katong yung isayaw sa inyong gamit ito pagsayaw sa pictorial. Production may yung isuot ugma. Badminton? Dili. Production ninyo itong maong sayal og sanina. Libre na itong yung sanina. Ugma pa makuha. Ang chat imong mama na. Ansay mong sidan be? Litson baboy? Beng? Majo. 2.5. Agsadlan ad. Anak kuy, ito ang hinga sa ang baboy. Sing-sing. Hinga si baboy. Cookie. Baji manggudto. Baji ra ba to do? Baji. Ano yung hinga na to? Christine ko na. Alag aga po. Bing Christine. Kuanra. Ano yung hingan? Alex, makabiro. Sikuan mo ka o kukuk. Bitaw guys. Mo greet kog balik ni ate. Atong greet ganina be? Bing? Sipon ni Lexi. Mo para ko na ni hapon. Sila na ni hapon na ako para lami arab jud ang umang sidaan oy. Litson baboy.
Ha, matubi des messenger. May asa mo sa daan, oy. Salamat sa mga crush ya. Lagi mo agad tong kuhan, bino katong panit no. Di ara. Mo-greet day kog happy birthday ni Ate Maricel Bascon Bunjan nga naa sa Cebu City. Happy birthday nimo te. God bless o enjoy sa imong birthday. Amping kanunay, Diyos salamat sa waysawang pagtanaw sa mga vlog. Tawa na napay manamay na ron. Bahala naman naman dito magkigwang mo magtanaw. Marko kong TV, marko kong TV. Pil. Enja guys, manihapon sa ko, manihapon dito ninyo. Mara ni mang vlog guys. Salamat sa inyong pagtanaw. O God bless na tang tanan amping mo. Bye guys.